Maayong buntag sa tanan, atong iapil nining santos nga misa karon kining mga mosunod nga intensyon. Misa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa kabaskog sa lawas. Misa pasalamat sa kabaskog sa panglawas ug sa mga grasya sa kinabuhi ug sa safety sa akong pamilya. Ug pasalamat usab ni San Pablo Apostol ug sa mahal nga Birhen sa Fatima. Pamisa sa mga kalag ni Emiliano. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga among nadawat. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nadawat and praying for good health. Misa pasalamat sa mga grasyang nadawat ug kabaskog sa lawas. Pamisa for the fast recovery ni Romulo Estiliori Jr. sa kidney failure ug pasalamat sa mga grasya nga gihatag kanako sa GINOO. Pamisa alang sa kabaskog sa panglawas sa akong pamilya nga unta malikay sa COVID, sa mga frontliners, nurses, seaman, ug pamisa sa kalag nila Vicenta ug Vicente. Pamisa pasalamat sa maayong pag-abot sa akong brother nga seaman. Misa pasalamat sa ika-11 katuig nga adlaw nga tawhan ni Queen Zidel Anyora. Pamisa kang Senyor Santo Niño, Maria, Birhen, San Roque ug mga kalak nga tanan sa purgatorio. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received, good health, protection, guidance sa pamilya. Misa pasalamat kang San Pablo Apostol, Divine Mercy, Mama Mary, Senior San Vicente, San Jose, Senior Santo Niño. Misa pasalamat sa Adlawng natawhan ni Luis Manos, sa pangaman ni Mama Mary, Senior Santo Niño, Senior San Roque, Senior San Pablo Apostol, ug sa tanang santos ug santa sa langit. Pamisa pasalamat sa mga grasya nga nadawat ug sa maayong panglawas. Pamisa sa mga kalag nilang Fulgencio, Filimon, Rosario, Braulio, Narciso, Severino, Felix, Elde, Milicia. Misa pasalamat sa tanang grasyang nadawat, ilabi na sa grasya sa kinabuhi. Pamisa alang sa kaayuhan sa tanang infected sa COVID-19 ug maayong panglawas sa tanang frontliners. Mass intention for the good health and protection of my husband, Peter Cuiva de Suyo, and his companion in ship. Misa pasalamat sa maayong panglawas ug sa grasya nga nadawat sa among pamilya. Misa pangamuyo nga unta tagaan unta kabaskog nga unta mawala na tanang gipamati sa panglawas ug alang sa mga kalag ni Licinio, Feliciano, Josefina, Rodolfo, Anita, Peterno, Baldomera, Mateo, for the increase of love, peace, and patience and understanding among families, especially for Bautista family. Pamisa pasalamat sa Adlawng natawhan ni Queen Zidel Anyora ug tanang grasya nga nadawat ug sa kabaskog sa panglawas. Thanksgiving Mass for the blessings received, gift of life, and for the protection of good health of my family, relatives, and all the frontliners, for the fast recovery of Arnold Domingo and nga still in ICU, and Roger. Pamisa pasalamat alang sa maayong panglawas ug sa mga grasya nga nadawat sa matag adlaw. Pamisa usab alang sa kalag ni Rosendo, Pedro, Lourdes, Timoteo ug Saturnina. Mass intention for the recovery and healing of Sister Rosa Cabrijas. Pamisa alang sa mga grasya nga nadawat matag adlaw ug alang sa kabaskog sa panglawas. Thanksgiving Mass for all the blessings and graces received. Pasalamat sa tanang grasyang nadawat, safety o protection kanunay sa among pamilya. Pamisa alang sa kalag ni Panfila, Fanny. Pasalamat sa Santissima Trinidad, Diyos Amahan, Diyos nga Anak,
Dios Espiritu Santo, sa mga grasya nga among nadawat matag adlaw, ug sa iyang pag-uban ug pag-iya namo sa among gilakaw sa tagbilaran. Daghang salamat Dios nga wa minimo pasagdi, ug salamat usab sa panabang sa mahal nga Birhen Maria. Thanksgiving for the 52nd year foundation day of Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital, Carmen, Bohol. Pamisa alang sa kalag nila ni Marciano o Carmen Perpetuo Sr., Pablo, Domingo Julia Emiliano, Hilardo, Richel, Honey Band, Emiliano Expedita, Lilita, Raimundo, Chofilo, Marieta, Ivan, Army, Kelly, Eric, Pedro, Virginia, Victoriano, Juana, Victor, Obihildo, Roche, Huberta, Cecilia, Felix Sr., Roque, Brenda, Antok, Alma, Jerwin, Junicio, Jose, Felipe Sr., Felipe Jr., Jerovic, Roy J., Kobe, Sisoy, Johnny, Isabel, Maximo, Pedro, Gregoria, Modista, Irene, V. Severino, Nancy, Adelaido, Sigirel, kalag ni Consolacion, Marcos, Alicia, Manuel, Siriaca, Delphine, Casio, Jose, Merlo, Evangeline, Edison, Eldefonso, Jose, Raimundo, Brigida, Matilde, Basilio, Carmen, Ignacia, Francisco, Apolonio, Pilar, Jose, Teresita, Ronald, Silvino, Lucia, Paulino, Camilo, Maura, Poncia, Eutropia, Nazario, Anito, Chofila, Rufina, Tito Sr., Maria Socorro, Natividad, Andres Sabas, Gavina, Rupert, Paulo, Jonas, Juanito, Evagria, Bonifacio, Francisco, Angel, Magna, Jerry, Aramis, Wilfrido, Julio, Virginia, Aldafe, Julio, Virginia. Mass attention for the soul of Attorney Maribel Amay Abelia, Virginia, Danilo, Adelina, Francisco Sr., Camilo, Claudio, Felisa, Pedro, Dominga, Justa, Maximiano, Emerita, Carlos, Felisa, Tarcela, Crescencia, Jose, Rosalia, Jenny Rose, Ricky, Dani, Maria Elena, Norberto, Floro, Melincio Sr., Isabel, Felisa, Mariano, Garilieto, Joaquina, Macrino, Romulo, Maria Nena, Angela, Silverio, Felisa, Felicitas, Melania, Nancy, Josephine, Rosela, Leoncia, Restituto, Crispiniana, Marcos, Norberta, Sergio, Magdaleno, Chodulo, Homer Senda, Mamerto, Beto, Herminia, Eustaquia, Marciano, Isaac, Filomena, Severino, Hipolita, Dionisio, Saturnina, Silvano, Maribel, Angeles, Baby Angelo, Simplicio, Nicolasa, Vidal, Marcela, Florencio, Pedro, Teresita, Roberto, George, Fortunata, Zinaida, Ramon, Francisca, Florentina, Alfredo Sr., Teodora, Ezequiel, Perpetuo, Toriana, Teresita, Anicia, Napoleon. Pag-ampo kang San Roque sa Adlawng tanan. Maluluyon uyamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque aron tungod sa iyang panabang makita namo ang kaayos sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo
tungod sa mga bertudes nga gihiyas mo kaniya, kay siya ang among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakot. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakot, o amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis uyamot nga anak, ug tungod sa mga bertudes ni San Roque, nga among langitnon nga tambal. Ingon man, giampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa, ang Pangulo niya, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga erehes nga dili binunyagan, managbalik ug muila kanimo. Ingon man, luwason mo ang mga kalag sa purgatorio, ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilong nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitnon nga tambal, ug maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasiloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhis sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa tanang daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo maanaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sa ating sa
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaakan ninyo. Mana usab kanina. Mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, kining santos nga misa, atong ihalad alang sa tagsa-tagsa nato ka mga katuyuan. O aron mahimo kita nga ngayan og tako sa pagsaulog ning santos nga misa, atong pangayuon ngadto sa Ginoo yang pasaylo ug kaluoy. Nagakumpisala ko sa Dios nga makagagaw sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kong dakuyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, kaninyong mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan nun ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon nun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Kristo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy-i kami. Pag-ampo kita. Ang imong espiritu nangamuyo kami, Ginoo. Makusganong magbubuon ta kanamo sa espirituhanong gasa. Aron ihatag kanamo ang panghunahuna nga makapahimuot kanimo og magpasubay kanamo sa imong kabubuton. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Ang komandante buot motino kung unsa gayud ang sumbong sa mga Hudiyo batok kang Pablo. Busa pagkasunod adlaw, ipatangtang niya ang mga kadena ni Pablo ug ipatigom niya ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok labawng hukmanan. Unya gidala niya si Pablo ug gipaatubang kanila. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduseyo ug mga Parisiyo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan. Mga igsuon, ako Parisiyo ug anak pagayod sa usa ka Parisiyo. Gipaatubang ako dinhi tungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayud niini, ang mga Pariseo ug mga Saduseyo nagkalalis ug nabahin ang pundok. Kay ang mga Saduseyo gud nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug ang mga walay mga anghel ug mga espiritu, apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Misamot ang panaglalis ug ang pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga sakop sa pundok sa mga Pariseo, mitindog ug mitutol pag-ayo nga nag-ingon. Wala kami nakitang buhat nga dautan niining tawhana. Tingalig may espiritu o anghel nga nagsulti gayud kaniya. Ang panaglalis miinit pag-ayo ug tungod niini, ang komandante nahadlok nga kunis-kunison nila si Pablo. Busa gipakanaog niya ang mga sundalo aron pagkuha kang Pablo ug pagdala kaniya ngadto sa kwartel. Nianang pagkagabi ang Ginoo mitungha tapad kang Pablo ug miingon, ayaw kahadlok. Ingon nga nagsaksi ka kanako dinhi sa Jerusalem, musaksi ka usab kanako didto sa Roma. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsorio.
Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Bantayi ako, O Diyos, kay nagadangop ako kanimo. Nagaingon ako sa Ginoo. Ikaw ang akong Ginoo, O Ginoo. Ikaw ang akong bahin ug akong kupa. Ikaw ang nagalig-on sa akong swerte. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Daygon ko ang Ginoo nga nagatag tambag kanako, bisan sa gabii nagapahimango kanako nga ang akong kasing-kasing. Gibutang ko ang Ginoo kanunay sa akong atubangan, kun anaa siya sa akong ulo, wala ako'y kahadlukan. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Busa ang akong kasing-kasing nalipay, ug ang akong kalag nagsadya. Ang ako usab nga lawas nagapadayon diha sa pagsalig, kay dili nimo biyaan ang akong kalag ngadto sa kahiladman. Nimutugot ka nga ang imong buutang alagad madunot. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Pakitaon mo ako sa dalan sa kinabuhi, sa bugos nga kasadya diha sa imong atubangan. Ang kalipayan sa imong kamot nga tuo, hangtod sa kahangturan. Bantayi ako, O Diyos, kay Ikaw ang akong gilauman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miyahat sa langit ug miingon, wala ako mag-ampo alang lamang kanila kundili alang usab ni adtong mutuo kanako tungod sa ilang mensahe. Mag-ampo ako nga mausa unta sila. Amahan, mausa unta sila dinhi kanato, ingon nga ikaw anaa kanako ug ako anaa kanimo. Aron mutuo ang kalibutan nga ikaw maong nagpadala kanako. Gihatagan ko sila sa samang dungog nga imong gihatag kanako, aron sila mausa ingon nga ikaw ug ako usara. Ako anaa kanila ug ikaw anaa kanako, aron sila mausa gayud, ug sa ingon masayod ang kalibutan nga ikaw nagpadala kanako ug nga nahigugma ka kanila, ingon nga ikaw nahigugma kanako. Amahan, gihatag mo sila kanako ug buot ko nga bisan asa ako atua usab sila, aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya nga imong gihatag kanako kay nahigugma ka man kanako bisan sa wala pabuhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanimo apan nakaila ako kanila, ug kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Gipaila ko ikaw kanila ug kini akong padayunon pagbuhat, aron mabatunan usab nila ang imong gugma alang kanako ug magpuyo usab ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Maayong buntag sa tanan. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, ang atong santos nga Ebanghelyo karon naghisgot kabahin sa mga pag-ampo ni Jesus.
Diha sa atong Ebanghelyo karon nadungog nato nga si Jesus nagampo alang sa iyang mga apostoles ug alang sa iyang mga future nga mga sumusunod nga mao kita, no? Kini nindot lang kaayong pamation kay kini nagpasabot nga si Jesus di ay nahigugma gayud kanato. Iya kitang giampo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, importante kaayo kanato kanang pag-ampo. Kay kining Ebanghelyo karon nagtudlo kanato nga kita isip mga sumusunod ni Kristo ato usab nga duulon or mudangop usab kita ngadto sa Amahan diha sa atong mga pag-ampo. Siya nagtudlo kanato nga atong ibubo tanan ng atong mga problema, ibubo tanan ng atong mga palasunon, ibubo ang atong tanang concern ngadto sa Ginoo. Gitudluan kita ni Jesus ni ana diha sa atong santos nga Ebanghelyo karon sama sa usa ka anak nga midangop, mihangad, miduol ngadto sa iyang amahan. Kita unta usab, no, nga mga sumusunod ni Kristo. Maingon usab ni ana, no, nga kita isip iyang sumusunod, maghunahuna nga dili kita mahimo, no, dili kita maka-survive niining kalibutan nga dili kita mabuhi kung dili kita mag-ampo ngadto sa Ginoo. Diha sa atong santos nga Ebanghelyo nagtudlo kini kanato nga kita kanunay mo communicate makighinabi sa Ginoo diha sa atong pag-ampo. Kay diha lamang sa pakighinabi ngadto sa Ginoo makita nato ang atong mga tinuod nga mga panginahanglan. Kung dili kita mag-ampo, no, mamisled kita sa atong mga needs, no. Magtuo kita nga ato kining gikinahanglan apan diha sa atong kasing-kasing apan sa tinuoray dili kini makaayo kanato. Diha sa atong mga pag-ampo matudluan kita to discern properly, no, nga mamalandong ug magtimbang-timbang sa atong kinabuhi. Usab diha sa pag-ampo matudluan kita sa pagsalig ngadto sa Ginoo. Salig nato ang tanan, no? Diha sa pag-ampo dili kini makapawala sa atong problema, kun dili maghatag lang kini kanato og duga nga kusog aron makasugakod sa atong mga problema. Di ba usahay kung mag-ampo kita, ang atong problema magpabilin, apan mahatagan kita og inner strength, mahatagan kita kasibot, mahatagan kita kusog aron makasugakod diha sa atong mga pag-ampo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo mong importante kanato, no, nga nining sulod nga sa misa, no, modawat gyud kita og mga mass intentions. No, I'm sure kung tan-awon nimo sa human logic dili gyud niksol kasulbaran, pero kay bawta, no, pinaagi ni ini mahatagan kita kusog kadasig kay daghang mga tawo nga nagampo kanato. Niini usab nga gutlua ato usab nga iampo, no, ang atong mga frontliners, no. Kay sila karon ang nisugakod, sila karon ang niatubang na agyud sa kinaunhan diha sa atong away batok sa COVID, no. Ug ilabi na, no, ang mga empleyado, mga nurses, mga doctors sa Congressman Simeon Toribio Memorial Hospital, no, sa Carmen nga nagsaulog sa ilang ika-52 nga foundation day karong adlaw, no. O daghan pa, no, kining tanan, no, dili lang kita ang nanginahanglan sa pag-ampo, kundi kinahanglan usab nga atong iampo kay kini lamang ang atong solusyon, kini lamang ang makatabang kanato diha sa atong pagsagubang sa atong mga suliran. Hinaot mo ta. Ang Ginoong Hesus mipiyal kanato sa iyang mga buluhaton, nakig-uban og milihok siya uban kanato pinaagi sa iyang espiritu aron ang atong mahimo
aron nga ato mahimo ang tanan nga sa iyang ngalan. Busa moingon kita, ubani kami Ginoo. Ubani kami Ginoo. Ubani ang imong simbahan, Ginoo, nga mosangyaw kini sa imong maayong balita, sa imong ugma ug gingharian sa tibuok kalibutan, ug sinultihan ug kultura. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani ang mga namunuan sa mga nasod, Ginoo, diha sa ilang paningkamot sa pag-angkon sa kalinaw, taliwala sa daghang mga kagugot ug panag-away. Himua na dili masayang ang among paningkamot, mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani kami Ginoo, nga uban ni Father Yuli Bispo, imong ipadayon ang pagbukas sa mga mata ug kamot pinaagis sa mga pagtuon sa katekesis diha sa among gagmay nga simbahanong katilingban. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ubani ang tanan namong mga igsuon nga minhalina ngadto sa laing kinabuhi, Ginoo, diha sa ilang pag-angkon sa imong isaan nga kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Nining tuig sa ekumenismo, pakigdialogo sa mga nagkalain-laing tinuuhan, ug sa lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan, diha sa pagtuo sa usalamang ka Dios. Mag-ampo kita. Ubani kami Ginoo. Ginoong Hesus, pinaagi sa kusog sa imong espiritu, ubani kami sa among pilgrimahe padulong balik sa puloy-anan, sa himaya uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Igsoon, pag-ampo kamo, aron nga ako inyong sakripisyo dawaton nunta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan, o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, nangamuyo kami, santusa kining mga gasa, ug tapos maawat ang halad sa espirituhanong ustiya. Maghimok kini kanamo nga tunhay nga halad alang kanimo, kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mananaos sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapit. Kay ang Ginoong Hesus, hari sa himaya, mananaog sa sala ug sa kamatayon. Samtang nagtan-aw ang mga anghel, misaka nganha sa kahitasan sa langit. Siya mao ang magpapataliwala sa Dios ug sa tao, ang maghuhukom sa kalibutan ug ang Ginoo sa kagahuman. Dili aron mobiya siya sa among pagkaubos, kundi aron kami nga mga bahin siyang lawas, musalig nga makadangat usab nganha diin naguna siya nga among ulo ug sinugdan. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-aawit. Santos, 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 Ginoo, nga
Diyos sa pagmahuman, puno ang langit ng yutas sa iyong pinaya, husana sa kaitasan. Dahil ang nag-aakay sa ngalan sa Ginoo, husana sa kaitasan. Santos kaya ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mo espiritu o pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas umihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo gala sa tanang mga tawo ng mga sala mapasaylo. Buhata kinaron paghandom kanako. Ato karong isang yaong misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo nagahalad kami kanimo amahan nining paans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang moalagad kanimo himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Patrick Daniel among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay, malaumon ni mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Tada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluoy kaming tanan. Himua kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-aampo kita samahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan. Umabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa iyong sa langit. Ang kalanaw mo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Upasayloan kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili mo kami itugyan sa balulay, hinunua, luwasa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo ngay mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo amo manunubos. Kay imo man ang inarian ng kahumugang himayon hangtod sa kahangturan. Ginoo Jesucristo nag-ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Manaw sa Ipakita ta karon ang timaan sa atong pagkamanagsuon. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhian. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao si Kristo, si among kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang iyong kalawat kanimo,
apan ipamulong lamang kung mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawa. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalang. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa magania ka uban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganhat kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Amahan, ang nadawat nga mga misteryo, nangamuyo kami Ginoo, pinaagi sa pagtudlo, makapakat-o namo kanimo, o makaandam kanamo alang sa mga gasa sa Espiritu. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangalyupo kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makanilisan nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nung lamdag. Nangalyupo usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya nga maghiusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. San Pablo Apostol, Iampo mo kami.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, dadan yung gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.